Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Nga igsoon aron mahimo kitang andam sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa kahitasan. Ugaday sayang mga tao, dinisayuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos samahan magagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag ka sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata nga mong pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alang duno, Heso Kristo. Subang sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Santos nga man, nagpili ka kanako dili tungod sa akong pahanungdan, aron mahiusa ako sa walay katapusan nga pagkapari sa imong Kristo, ug aron mag-alagad sa imong simbahan. Itugot nga mahimo ako nga makanunayon ug maagop nga magwawali sa ebanghelyo, ug maimo ako nga matinumanon nga tighatag sa imong mga sakramento. Kinamong gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug ari man kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasagikan sa unang sulat ni San Pedro. Ang mga propeta nagsusi ug nagpakigsayod, may tungod ni ining maong kaluwasan.
ug nanagna sila mahitungod ni ining gasa nga ihatag sa Dios kaninyo. Nagpakisusi sila kun kanusa ug unsang paagi moabot kini. Kining panahona may gitudlo sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila sumala sa gitagna sa Espiritu mahitungod sa mga pag-antos ni Kristo ug sa himaya nga musunod niini. Gipadayag sa Dios sa maong mga propeta nga ang gigisgutan nila dili alang sa ilang kaugalingong kaayuhan kundi alang kaninyo. Kining mabutangan na dungog ninyo gikan sa mga magwawali sa maayong balita pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit. Kini ang mga butang nga buot sabton bisan gani sa mga anghel. Busa andama ang inyong salabutan, pagmaugdang kamo ug ibutang ang inyong paglaom diha sa grasya nga ihatag kaninyo inigpadayag na ni Kristo. Pagmasinugtanon kamo sa Dios ug ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Hinunua pag kinabuhi kamo nga balaan, ingon nga balaan ang Dios nga nagtawag kaninyo. Ang kasulatan nagingon, pagbalaan kamo, kay ako balaan man. Ang pulong sa Ginoo. Namaste. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awiti ang Ginoo o bagong awit, kay naghimo siya og katingalakang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakadangat og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaang bukton. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa atubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ug sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan, nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagtahit. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Pangitanging harian, ug ang
sa Dios, ug ang tanan igadugang kanimo. Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anausap kanimo. Tinutlog ikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya, misulti si Pedro ngadto kang Hesus. Nasayod ka, kagibiyaan namo ang tanan, ug misunod kami kanimo. Mingon si Jesus kanila, tinuod ka na, ug sultihan ko kamo, nga ang mubiya sa iyang panimalay o sa mga igsuon, o sa inahan, o sa amahan, o sa mga anak, o sa mga uma, tungod kanako, ug tungod sa maayong balita, makadawat og labi pang daghan niining kinabuhia. Makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak ug mga uma, bisan tuod og lutuson siya, ug sa umaabot nga kalibutan, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Apan daghan karon ang nahiuna, maulahi, ug daghan karon ang naulahi, mahiuna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ulahang gabi ka natong tanan, o wa ra gyud nako damha nga ang mga pagbasa karong adlaw, muhaom ra gyud sa akong kasaulugan, no, ika 34 nako nga anibersaryo sa pagkapari. Actually, ang pangilin karon o ang pista karon mao si San Felipe Neri, ang gitawag og apostol ngadto sa Roma o apostol sa Roma. Apan ang atong mga pagbasa naghisgot mahitungod og pagsunod sa Ginoo. Ang atong unang pagbasa naghisgot og pagkabalaan, holiness. Kay mao man gyud kana ang atoang tinuod nga o ang ato ang gitawag og asukaranan sa atong mga gitawag og bokasyon sa kinabuhi. Natural ang atong masabtan sa bokasyon, maingon, magmadre, magpare, magnurse, magmaestro, etc., etc. Pero kana siya mga wanang sa mga kinabuhi nga atong pilion. Apan adunay linugdangan ka ng tanan. Mahabisan unsa man ta, apil ang kabataan ug ang mga edad ug may adunay mga edad, ang tawag nga magpabilin mao gayud ang pagkabalaan. Sa laktod nga pagkasulti, magbalaan diha sa pagkamaestro o maestra, magbalaan diha sa pagkapari, sa pagkamadre, sa pagka-engineer, sa pagka-abogado, etc., etc. Ug mao kana ang kanunay nato nga ipahinumdum sa atong kaugalingon. Kay sa matag adlaw, sa pagbalik nato sa ordinaryong panahon sa liturhiya, no, sa liturgical calendar, dili lamang ta alang sa mga espesyal nga mga panahon. Ang atong kinabuhi, 90% puro ordinaryo. Ug naa dinhi makita ang hagit unsaon nato pagpuyo ug pagtubag, isip gitawag nga mga balaan, no, nga mga holy. We are a holy people. Unya nining atong ebanghelyo karon, miingon si Jesus nga, kamo nga naghatag sa inyong kaugalingon kanako, makadawat pa og daghan nga inyong gibiyaan. Gibiyaan ninyo inyong banay, gibiyaan ninyo tanan, makadawat pa mo og daghan. Kabalo ba mo mga kaigsuonan? Sulod sa 34 nako katuig nga pagkapari, daghan kay kong ate, daghan kong kuya, daghan kong mami, daghan kong daddy, no, daghan kong papa, daghan kong mama. Muna nga tinuod yun ni, gisulti sa Ginoo. Apan aduna pagi mas labaw nga tinuod dinhi kanang paglutos, kanang suwayunta sa daghan nga og nagkalain-lain nga paagi. Pero nagpasalamat na usab pug ko sa Kristohanong katilingban, ilabi na sa akong mga kaila, kay gawas nga ako nag-ampo kanila sa kanunay, taas kay kong litaniya sa pag-ampo, ila po kong giampo for sure. Og labaw sa tanan, ato ang timan-an, nga bisan sa unsang paagi o kahigayunan, diha sa atong tawag sa pagkabalaan, kita, managhiusa, igsuon kitang tanan,
ubos sa atong amahan, ang Dios nga naa sa langit, ug sa atong igsuon og ti panalipod ng atong Ginoong Hesukristo, nga maoy padayon nga nagtawag ug naghikap kanato sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Amen. Mga igsoon, magampo kita karon ngadto sa Dios nga atong amahan, nga pinaagi sa iyang anak, nagtudlo kanato sa pagpangalagad sa uban. Magampo kita diha sa pag-ingon, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo Dungga ang among pagampo. Nga sa kanunay, buhion sa simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, ang paglaom sa katawhan, pinaagi sa iyang buhat sa pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang tanang katawhan, nga anaa sa pangagamhanan, ug sa pagnegosyo, muisip sa ilang pagpamuhat nga matuod nga pag-alagad, alang sa uban, ug dili sa ilang personal nga kapuslanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang tanang katawhan, makaamgo nga pinaagi sa ilang pagpamuhat o sa ilang mga pagampo, ilang mapalambo ang pag-abot sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga makakaton kita sa kahulugan sa mapaubsanong pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga nangamatay, makadawat na sa kapasayloan sa ilang mga sala. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Dios among amahan, sayod kami nga ikaw naglihok sulod kanamo ug pinaagi kanamo bisan pa man sa among mga kahuyangan ug mga kapakyasan. Tabangi kami sa pag-ugmad uban kanimo aron matukod ang kalibutan sumala sa imong laraw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kini nga mong mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gupaok san pusa. Kining panog, kining bino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatak na kanamo o langit nung Amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton taos kinuhon sa gikan sa imong mga kamot, alang subday pagmayos siyang ngalan, alang usab sa nung kapuslanan sa tibugyang santos nga simbahan. Alang sa kausbawan sa among pag-alagad, nagahalad kami kanimo Ginoo sa sakripisyo sa pagdaig aron makatuman ako sa pagpangalagad ni adtong imong gihatag kanako bisan dili ako takos. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap ka nimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang ibayaw nga dosa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayog matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay og magagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Pinagi ni Kristo imong inigugmang anak. Siya mao ang pulong. Pinagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong mailawa sa gahom sa Espiritu Santo. Ug nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupa siya sa krus aron pagbuntog sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot o ipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos, nagawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos, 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 Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daigon ang naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos kayo di ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo ginialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nining adto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dahawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang paniapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nining adto sa iyang mga tinunan ug miingon. Nahawata kini og panginom kamo nga tanan gikanini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod gaimo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, sa tanang mga obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong padagway. Kaluy kaming tanan. Himuang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug uban kang San Felipe Neri, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Sa sugo sa atong manunubos ug inumol diha sa balaang pagtulunan, mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga naa sa mga langit, balaan ang imong ngalan, moabot ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among kalapasan. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakalapas kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among manunubos si Jesus ang Kristo. Kay imo man gingharian ang gahom ang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pakita nato karon ang timaan sa tong panag-inigsuon ay Shalom, peace, kadait, kalinaw. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Ania ang kordero sa Dios. Ania siya nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kadtong gidapit alang sa panihapon sa kordero. Ginoo, di ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo.
magampo kita. O Ginoo, alang sa himaya sa imong ngalan, sa tinuig nga kasumaran sa sinugdan sa akong pagkapari, nagasaulog ako nga malipayon sa misteryo sa pagtuo, aron sa tinuoray, mahubad ko sa akong kinabuhi, kadtong mga misteryo nga akong gibuhat dinhi sa imong altar. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata, for peace and solidarity with the poor. Heavenly Father, Creator of all and loving Provider, we come before you in this time of uncertainty and need. As the world faces conflict and rising costs of fuel, we feel the burden upon our daily lives, especially the poor and the vulnerable. Grant patience to those who are struggling, that they may endure their hardships with hope. Grant generosity to those who are in better circumstances, that they may share their blessings with compassion. Grant wisdom to the leaders, that they may choose peace over war, dialogue over violence, and the good of all over selfish gain. Teach us to be responsible stewards of your creation, to use resources wisely, to avoid waste, and to care for one another in charity and solidarity. Strengthen our faith in your providence, that even in times of crises, we may trust that you will not abandon your people. May the Señor Santo Niño guide and protect us, and may Mary, Our Lady of Guadalupe, intercede for us, that peace may reign and hope may endure. We ask this through Christ our Lord. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anaw sab kanimo. Idoko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Ang Diyos sa tanang kahupayan, maghikay unta sa inyong mga adlaw diha sa iyang kalinaw, ug maghatag kaninyo sa mga gasa sa iyang panalangin. Amen. Amen. Magluwas unta siya kaninyo kanunay sa tanang kasamok, ug maglig-on sa inyong mga kasing-kasing diha sa iyang gugma. Amen. Mula bang unta kamo niining kinabuhia nga buhong sa mga hatag sa paglaom, pagtuog paghigugma, ug makugihon diha sa mga maayong buhat, aron mulampos unta kamo pagdangat sa langit nga walay kadapusan. Amen. Ug manalangin kaninyo ang magagagahom nga Dios, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.